Okay mga kasaka, mao ni limonsito nga atong imarkot karon. Magmarkot tag limonsito mga kasaka. Kani dara dapita, pwede ni dara dapita. Ano naman siya ikuan no? Bunga mga kasaka. Arta dara dapita mo kuan. Magkuha tag gamit mga kasaka. Mayong buntag mga kasaka, bagong buntag, bagong blessing na pod. Sa karong buntaga mga kasaka, marko ta og limonsito. Akong soyan og kibaw bagyod ta. Maoram niya akong mga gamit mga kasaka. Natay bugkos, may plastic, sanggot, gunting o ganing yota mga kasaka nga atong iputo sa sanga. Sa karon mag-start ta mga kasaka, mangita tag kana kunong guwang-guwang nga sanga. Kaniya pwede garo ni. Guwang-guwang naman siya oh. Arita dapita magpanit mga kasaka. Atong panitan. Mo ni siya tong napanitan mga kasaka. Human atong butang yota dayon plastic. Nabutangan na nato og yuta. Human ato ani siyang pusto ng plastic mga kasaka dayon ihigot. Okay mga kasaka, humanatag markot. Mao ni atong nabuhat ron mga kasaka. Na siya bunga daan. Maghuwat lang tag mo gamot bagyo ni atong gibuhat mga kasaka. Usa na to ibalin sa yuta.
Okay mga kasaka, di ari lang ta kutob.